Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Kumusta mamoron? Muangkon ba mo nga anak mo sa Ginoo? Ha? Nya na amoy gahom. So, mo tinuod ba ni nga gitagaan mo gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat? Kana ba yang mga yawa binuhat biya sa nas Ginoo, pero dili na sila yawa pagbuhat. Anghel nga, holy angels, pero sa ilang pagsupak sa Ginoo nahimo silang yawa. So ubos ra gid na sila og gahom kaysa Ginoo. Mao nang ang anak sa Ginoo makapapahawa gyud yawa. Mosunod gyud ang yawa basta gamiton lang sa anak sa Ginoo ang gahom nga Dios nun. Nya kumusta man kamo karon? Makapapahawa mo yawa? Ha? O mahadlok mo giyawa? Oy, kasagaran na to, mahadlok yung giyawa. Niya, gatuo ra ba mo, nga kaming mga pari, makapapahawag giyawa? Mo nagnaaga ni mayawaan, dadas pari. Ang pari sad, otros ang giyawaan. Hadlok sad kayo. Kahinomdom ko sa una sa assignment pa mi dito sa SPFY, sa Archbishop Palas ba kay na formator man ko dito niya kay kami man to ako, Father Bentraso, Father Pat Ornopia among director, Father Haki ba to diha na ba to diha na ba to Father Haki ato kaadlawon dako launa siguro tos kaadlawon dihay naghatod og giyawaan niya gidaan nila ngadto sa Santo Rosario. Wa man sa dawata dito kay wa na kuno dito si sa to mga healer dito sila si Monsignor Kikinbik mo to sa una. Wa naman dadala na nga to SPFY. Ngadto na sa SPFY tawag ng guard ang unang giadto si Father Ben kay dool ra man siya dito sa may kitchen. Tok Father Ben naay gida nga ikuan ko no giyawaan
Lain kay ngaw, ingos Father Ben, di apa ko'y gibuhat adto as Father Siano. Yan. Adto tok-tok sana ko, Father Sian, di ay kiyawaan. Ako, may kaya na sa Father Pat. Adto sa Father Pat, abot sa Father Pat, gi-migraine mo sa Father Pat, ingos Father Pat. Ay dad-an na lang nga to sa ilang Monsignor kay Kinbek to sa Tabono kay galain akong oo karon. Luya lagi sa giyawaan, gipasa-pasa. Di ka mahadlo ka na, layugon pala nga ng giyawaan. Pero ang tinuod gidi ay mga igsoon, naagit tay gahom pagpapahawa si Hawa. Kay anak man tas Ginoo, muna diri sa atong unang pagbasa, gisulti diri nga ang anak sa Ginoo ubos sa mga anghel. Pasabot mas gamhanan ang anghel sa anak sa Ginoo nga tao. Pero ang tao gihimo sa amahan nga magdumala sa tanan o gipakita ni Hesus. Nahimo siyang ubos sa mga anghel, kay ang anghel spiritual man nya, kitang tao kay namantay unod, mas ubos man gyud og grado ang naay unod, naay matter kaysa spirit. Kay ang material mamatay man eh. Wa may usa natong dili mamatay. Ang anghel di man mamatay. Nya kining material minus man ni og knowledge sa tanang butang. Ang anghel makahibaw man sila sa tanang butang. Sa real truth ba? Kamo wa man moron kahibaw unsay di as akong kasing-kasing, no? Wa mo kahibaw eh. Wa mo kahibaw nga ang niya sa akong kasing-kasing nga mahurot ra gid unta ang slat o kahalin. Wa gyud mo kahibaw ana. Wasa ko kibaw sa inyong kasing-kasing, no? Tingali, sige sa mong reklamo nga, sige na sagpahinomdom aning slat. Pero kana ako, bana-bana ra nang ako, no? Pero ang Ginoo, ang mga anghel, kahibaw. Why matago nila? So, taas sila. Pero with regards to power, labaw ta. Kay kita ray giangkon, matud pa sa unang pagbasa, kita ray giangkon sa amahan nga akong anak. Wa siya moingon ana sa mga anghel. Ikaduha, giingon sadta sa amahan nga maghari siya sa tanan akong mga binuhat. Wa sad na niya gihatag sa anghel ang maong katungod. Nya kay ang amahan siya may labaw sa tanan. Di gyud ka kapalag. Dargo na nang nga bang sa tawagan ning babysitter baka nang bang tigbantay bata, yaya. Ang imong gibantayan anak sa presidente. Kinsa maroy mas gamhanan ninyo, kanang bata nga nagkamang-kamang o ikaw nga yaya? Kinsa may mas gamhanan ninyo? Ang bata. Pero hain may mas maayo ninyo mulihok, may mo trabaho, makaalsag bugat. Ikaw ang yaya. Pero ang imong gahom sa pag-alsag bugat, pagluto, pagtuon, pag-istorya, nga labaw kay bata, gigamit nimo aron mo alagad sa bata. Kay mao man to'y gamhanan kay kanimo. Mao naron naatang Santo Niño, porti natong dool ni Santo Niño. Pero tindaganang tao karon Santo Niño. Daghan kayong milagro nga gihisgutan tungod ni Santo Niño. Pero kung tanaw nimo ang ninyo, gahigda-higda lang nga way umoy. Ligon kay tang mga dagko. Kay pwede man ka mo drive og motor, nya angkas na nimong imong uyab. Pwede man mo drive dito. Adto mo sa Gunuyan, adto ba mo sa Padong, manimba sa mong Santo Niño, nya human adto Demos Motel. Pwede man na ninyo buhaton kay naaman makamanage man mo, pero ang gahom naa ni Santo Niño. So mao na siya ay nakanindot. So kita mo realize unta ta, mo angkon unta ta kay anak mangkos Ginoo, naa jud koy gahom labaw sa mga yawa. Kay mga anghel man ang yawa, pero na ako'y gahom. Ang problema lang, daghang mga anak nga wa magamit sa gahom
sa ilang ginikanan. Usahay ang ilang gigamit nga gahom, ang cellphone. Naa sila sa cellphone, wa sila nagamit sa gahom silang ginikanan. Nya din agyud sila mutagad silang ginikanan. Sige ra gyud duwa anang computer, anang cellphone. Kanus-a man sila mahinomdom sa ilang ginikanan. Kung wa nay load, wa nay wifi. Ang power sa ilang cellphone, nalimot sila nga doon na nay kinutuban. Nya kun wa mahurot na ng maong power, ang mo palit og load, ang mo renew sa bayad sa wifi, ang ginikanan nga wa nila tagda. Kita usahay ingon ana sadta, di kita maminaw sa pulong sa Ginoo kay mangwarta kita. Ala, mag-exercise kita kay aron healthy. Ana, ato yung koralon ang atong yuta aron secured gyud kuno ta. Ana, aron wa gyud utang musod nato. Ato ginang butangag CCTV, igihan kita sa atong mga tanom kay para gida sa atong future. Pero tan-awag maghingutas na ka. Kana bang maglisod na ka ginhawa? No. Anak ka kahinomdom, wa man di ay kapuslanan ang akong kwarta, wa man di kapuslanan ang akong balay, wa man di kapuslanan ang akong koral, wa man di kapuslanan ning akong mga tanom, wa man gani kapuslanan ang akong posisyon sa katilingban, isip pare, obispo, santo papa, o kaha presidente, senador, congressman, barangay kapitan or barangay tanod. Wa na oy. Labi nagmabangga imong gisakyan, nya mabuak ng imong nya galisod na kaginhawa, way koral nga makaluwas nimo, way kwarta nga makaluwas nimo, way balay nga makaluwas nimo. Unsa may makaluwas, tahogang pari, pakumpisala. Dali-dali sa taong pari og adto, mingon dayong pari, ikaw wa jud kay simba-simba, may ratag matiwas ka. Og musod sa langit. Di ba? Na mo isulti, ayaw na pagantos og hinga-hinga diha. Pahuway na nya sod sa langit. May na lang ni naka-ending ka. Pero ay siguro maka-ending ba? Ay siguro diretso sa gas impierno. Nga naman tungod kay ang imong gipuy-an dili gahom sa amahan nga tuas langit, kung dili gahom sa demonyo nga nagsigig panintal dinhis kalibutan. Kanang pagpanintal sa yawa nga higugmaa ginang kwarta, ang gisulti ni Kristo, ang gisulti ni Santo Niño, bulahan kamong mga kabus. Nya kita gusto gitag kwarta, hastas pag-anha sa Santo Niño, siging isa-isas kamot kanamo, maluoy kaunta, kwarta lang yapoy gipangayo. Wa gani mangayo, Lord, makapasaylo unta ko aning akong silingan, nga malami na jud kaing patyon ang batasan. Makapasaylo ta ko Santo Niño, dili unta ko magdumot aning akong igsuon nga giilugan ko sa kabahinana namo sa among yuta, mahigugma unta ko niya. Dili unta ko musurinder aning akong bana nga siging pangulata nako, sige pag yung pangabit, dili unta ko musurinder kanako, maluoy kaunta nga kanimo nangilaba. Dili kay magsingon usba ning akong bana, mubiya na unta nis kabit kay gisakitan na kay ko. Ayaw ana. Kay kung dili na mo biya sa kabit, moingon din ka, way gahom ang Santo Niño, kay wa mausab akong bana. Ang sadang imong gipangayo, buangon masad ka, imo masang usbon imong bana, nga ang sugo sa amahan, higugmaa ang imong kaaway, pasaylua ang nakasala, kapituan kapito, kana mo itong pangayoon, matanawa, di ba, powerful kay ka, iguli ni mos inyo, makasmile na kas imong bana, nga nagsigig tamparos nimo. Ngayon sa mana, that is power. Nganong nakasmile man ka, nga sakit-sakit man ta ng tamparuson ka. Tungod kay nabuntog na nimo ang yawa, nga naas imong kaugalingon, nga nagsigig ingon, injustice na, bahos diha. Ang yawa mo na, nya imo namang nabuntog, napulihan mas Ginoo nga niingon, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Amo smile na ka. Lord, salamat na milagruhan yung kong Santo Niño kay nakahigugma ko sa akong kaaway. Gimilagruhan yung kong Santo Niño kay gipatid-patiran ko sa akong bana
nisamot no ng akong gugma kaniya. Di ba? Na ini testimonya anak. Na adin hiron. Na? Mga yawan unta. Gimilagruhan gyud kong Santo Niño kay wa na jud ko maningil og utang. Di na ko ganahan maningil og utang. Nindota no? Kanay milagro. Kaysa moingon ka, gimilagruhan jud kong Santo Niño kay ang wa gyud mo bayad sa utang karon namayad silang tanan. Tingali milagro sad na, pero peligro ng milagruha. Ngano man kwarta. Kwarta man mo imong nalipayan nga gibayad. May tag moingon ka, gimilagruhan jud kong Santo Niño kay ang nangutang nako nga dugay na kaayo, nakalimot na gani ko, nibayad siya. Wan agyog ko ganahing mudawat, ako na lang gipalit og slot. Nindota no? Kanay milagro. Nindog ta